Kirara, nay tinapok dito sa unahan nga palwa ba kuha. Dili ko ay kay makasab-an mo yata ana. Makasab-an nga wa may nakita sa tua. Ito na to si Kirara, Claire, mangahoy ta ninyo. Dili ka ta kasab-an. Adili na oy kay malipay na niyang mama kay mangahoy man. Kirara! Naalagi mo. Uban ka sa mua, mangahoy mi. Paspasan mo tayo, pero di ko maabtang ulan. Ang lag ang panahon. Di lagi na masukoy mama, musugot na kay mangahoy man ta. Gali, tara. Tara. Sige, manangit sa kong mama, mangahoy ta. Kana maayo na, Kirara. Pabanon ta ka sa ilaha kay wala pud tay kahoy. Unahan. Sige, tara. Tara. Pag human ani ron, nagto ko sa labaw kay basig daghan dito nga hagbong ron palwa. Kaya kay kusog ang hangin gahapon. Balik ko na siguro niya na ko niya kung mga kahoy diri kay maangko pa ko sa unahan kay manapok sa kudaan dito mga lukay aron diretso-diretso na paghinlo ba. Tama di ay. Ala! Wala man day ta kadalag sundang. Saon man day nato ani pagpanghawan. O gani no. Uy, hala! Tayo na. Kayo kay na yung mga tinapok ko. Kadagan sa kahoy, oh. Ali! Uy, ayaw na inyong gilabti, Maria. Kay basig na ay nanapok anak ba. Pag sure diha, oy. Kung naa pa ni tag iya, gikuha na unta ni. Hoy, ako ani. Ako ani. Uy, hala, Maria, naa pa ni. Ako ani, ha? Ako ani. Nya ako, wala ko'y kahoy. Kirara, nay tinapok dito sa unahan nga palwa ba kuha. Dili ko ay kay makasab-an mo yata ana. Makasab-an nga wa may nakita sa tua. Bahala ka kung dili nimo to kwaon, makasab-an kasi mong mama, wa kay dalang palwa, manguli na meron ni Claire. Biyaan ka namo. Sige, pero kamoy nagsugo ha. Hana day ani oy, malipay gyud si mama ani ba. Kung pinili aron dali ra inig hawan. Hina pa day diri oh. Tapo ning tapo kundaan aron inig hawan dali ra kayo usa ra day hinlo. Dili nakapag. Sige, isa na lang. Grabe eh. Kumana yun. Ako na lang itong hakuton itong ako ang ginawanan dito no. Dalo na ko diri aron maisa ra na ko tanan. Tama di ay. Claire, Kirara, humana mo diha, tara. Sige, wala ta ko, Maria. Ayaw pud mo pamiya oy. Lati ko. Dali. Maria, Claire, maggalit ta ninyo ba? Kay masakpan ta anis tag-iya. Sigurado gyud na gyud ni tag-iya ba. Tara, pagdali mo, kamura mong dugay kaayo. Kung wala man niya akong kahoy. Hala, diri po nawala pong isa. Uy, nawala po diri. Isa kay nagtuwa sa akong mga kahoy ay. Uy, wara ako ang itong kahoy ba? Mauna po niya yung mga bata ba? Hoy, akong kahoy, uli na ninyo! Ala, patay! Kanumabas pa din kahoy! Danan! Dili kabalo mga hoy ni mga bataan ni ako ang tinapok ilang kwaon. Bantay ra mo ha.